Kasagaran nato mga ambisyoso ug ambisyosa, pero maglisod pag kabot sa iyang ambisyon, sama nang gusto ko ang akong kinabuhi mahimo gyung malampuson, mao nang maningkamot kog maayo. Gusto ko akong pamilya intact gyud nga wa gyoy mga daotang panghitabo, sama anang magkaaway, magkabuwag. Bisag kanang mga kaslonon, akong pangutanon, "Kanus-a man inyong schedule magbuwag?" "Ay, simbako, Pader." Mana nako, "Di mo magbuwag?" "O, dili, Pader, oy, dili may magbuwag." Nako, "Ah, hilas biya ninyo." Una, importante kaayo unsaon pagkabot kining atong mga nindot nga ambisyon, og ang paagi mao ang pagsunod ni Kristo isip maayong magbalantay. Ug unsa may kinaiya sa maayong magbalantay? Nganong nilampos man gyud siya sa iyang misyon pagbantay nato? Kay andam siyang magpakamatay para sa iyang karnero or para sa iyang gimahal nga katawhan. Di gani ta andam magpakamatay, di gid ta molampos sa atong pangandoy. Gilingyay mong tupad. Ing na nilampos na ka? Matana ba? Na nilampos na ka? Labi na gina ka ng mga tiwasono nagnaong ina, nilampos na ka? O kuwang lang gyapon? Ay, naay uban nato, moingon dayon, "Pader, di pa gitingali ko patyon sa Ginoo kay naa pa ko'y misyon." Ah, hilas biya, di patyon misyon. Kay unsa man sagi atong misyon? Nay mahug ang sakyanan sa pangpang, igabot sa ubos, buhi lang gyapon. Wa gina siya patya kay naa pa na siya misyon. Nya katong namatay nga nursing student nga graduating karong July, 40 pag yung brighta, wa na dito'y misyon. No, graduating pa man to. No, na atong sabton kini ha. Ang atong misyon kanunay ng on or active samtang naginhawa pa ta. Inighunong sa atong ginhawa, hunong na sang misyon. Mao gina ha. Timan-i gina. Ug unsa may atong misyon? Nga maluwas ang atong kalag. Kay matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang akong kalag giuhaw sa buhi nga Dios. O kinsa maning Dios nga buhi? Ha? Dili. Kanang imong tupad. Mao gunay image and likeness of God. Ayaw pangitaan ang invisible God. Kay naghimo na siya siyang kaugalingon nga mahimong tao, mahimong flesh. Karon, ang tanang flesh iya ng images. Sa una, invisible pa to kay Old Testament, igo ra man moingon, "God created man," ana, sila Moses. Pero pag abot na gid sa hustong panahon, matud pa ni Gospel ni San Juan, ang Dios nga kaniadto dili makita karon na tao na gyud. Nahimo ng tao og pinaagi sa iyang pagkatao, ang tao gihimo niyang Dios. Unya ang Dios nahimong tao, ang tao nahimong Dios. So kanang imong tupad mao na na ang imahen sa buhi nga Dios. Nya unsa may buhaton? Imo nang higugmaon, imo nang alagaran, bahala nagmaonay mo patay nimo. Mao nang ingos Kristo, "Andam kong magpakamatay para sa akong karnero." Kinsa may nipatay niya? Ang iya ra sang mga gimhigugma nga tao. Nya kay iya man giisip nga mao to'y Dios niya, ani sugot siya patyon. Kay kinsa man diay mo patay nato? Ang Dios ra sad. Matud pas panultihon ni Jacob o ni Job, ang Dios mo'y naghatag. Ang Dios ra sad mo'y magkuha. Ay, common kay na oy. Wa na gibawi na sa Ginoo ang iyang gipahuwaman nga kinabuhi. Ah, iniingon ako, kanus-a man sa kamo mga matay? Ay, ang Ginoo ray magbuot, Father. No, sa ato pa, og patyon ka ng imong tupad, maingon ni ka, pagbuot na ni sa Ginoo. Ug mao na gibuhat nilang Santiago, nilang San Vicente Ferrer, nila ni San Lorenzo Ruiz, nilang Pedro Calungsod. Pag abot na gyud panahon nga naa ng ilang kasakit, labi na gyud ang hulga sa kamatayon, niingon din siya, "Your will be done." Pasabot, kining espada nga muputol sa kong liog, niingon si Santiago, mao na ni ang imahin sa buhi nga Dios. Mao na ni ang pagbuot sa Dios. Mao sa nay gihunahuna ni San Pablo sa dihang giputlan siya sa liog. Kung kulatahon ka sa imong bana, ingna pagsulti, "Gikulata nako sa Dios." Ana. Di ba? Nya andam kong magpakamatay para sa kabubuton sa Dios. Oh, nindot kayo. O nya rog ingnon kapalit og raffle ticket. Ingnon sa nimo, "Gipapalit nako sa Dios." Nya mo balibad ka dili? Kusgan. Nya nganong gamay man kini atong halin? Kamo no mga buangon kay mustanan. Di mo balibad pero dili lang mo palit. Ah, istoryahin ninyo. Pila na may atong halin karon? Oh, tanawa. 5,747 pa. Oh, sige, pakpak ta, pakpak. Nya, ang atong challenge, katong one-stop challenge, oh, 27 na ka pledges niya. 7 ang narimit, 20 pa ang wa pa karimit. Ah, gana no? Pakpak ya pon. O nya rog ingnon ka sa pari nga nagwali nga suportahin ninyo ha ang atong social media platform. Labi na ning YouTube channel, Padriciano Ubod. Oh, view, like, share, ug subscribe. Saman, kada adlaw gyud mong nag-view, like, ug subscribe. Kada adlaw? Oh, nang uban ni tutok lang sa unsa man na, Pader. Kada adlaw gyud. Sige tukar diha sa atong kuan. Nya unsa may mahitabo? Ug ato nang i-share, ato nang ipaambit, daghan ang makabati sa ato dinhi mga misa, atong wali nga posible nga makahatag sad nila og giyas kinabuhi kay pulong man is Ginoo. Nya ang resulta sad lain, makadawat pud ta og income. Adtong niaging buwan sa Marso, ang atong income sa YouTube niabot og 256,000 kapin. So atong pakpakan ang taga YouTube, salamat kaayo. Nya kani ra bang atong raffle ticket, mga igsoon? Di ba ni parehas ordinaryong raffle tickets, kanang moapil mo og raffle tickets o kanang mga swertres, mga loto? Kay ang premyo ana gikan ra sa tao. Kana bang ang mapilian lang ba? Ang mapilian. Pero kining atong raffle tickets kay para man ni siya sa simbahan, para man ni sa atong katilingban, ang premyo ani duha ka buok. Gikan sa tao o gikan sa Ginoo. Nya ang gikan sa Ginoo kay 100% premyuhan gyud ka. Dili na pili-pilion. Ano ha? Pila may premyo gikan sa tao? Usa ka 500,000, gitawag na natog first prize. Mapilian ka kana? Wa gi siguro. Nya ikaduha, second prize, lima katag 100,000. Mapilian ka nga lima ra man na kabuok? Wa gi siguro. Nya ang ika third prize, walo katag 50,000. Walo ra gud na kabuok. Mapilian ka na samot nang way siguro. Pero posible kay walo naman. Nya napagitay consolation prize, 40 katag 15,000. O 40 naman gina, siguro ka kang mapilian? Wa gyapoy siguro. So ato pa ang premyo sa tao, swerte-swerte lang. Mo na giswerte gyud. Pero ang premyo sa Ginoo dili swerte-swerte. Unsa man? Unsa may kana ganing opposite sa swerte-swerte? Sigurado. Sigurado gyud. Mao na kung mopalit gyud kag usa ka ticket, 200 pesos, i-times dayon na niya og 100 times. So ang imong madawat pila man? Naa dayon kay 20,000. Oh, labaw pa sa atong consolation prize. Unyag mo palit kag lima ka tickets worth 1,000, i-times na niya 100 pesos. Ah, 100 times, dili 100 pesos. Ah, pwede sa ingnon na to ana. I-times niya 100. Unsa may mahitabo? Mahimo ng 100,000. Ah. Mura na kag na appeal sa second prize. Nya ni appeal man ka sa atong one stop challenge kaning tag 20,000 kay 100 man na ka tickets. Ah, dili gyud tingali ka mapilian. Pero i-times nag 100 sa Ginoo, pila may imong madawat? 2 million. Ah, labaw kayo sa first prize nga 500,000. Ang pangutana, mutuo ka? O, mao na diri sa atong unang pagbasa, gilalis si Pedro sa iyang mga kauban. Dili mi mutuo nga ang Ginoo mudawat anang mga dili tinuli kay hugaw na sila. Na niingon dayon si Pedro, "Pareha ta. Di sad ta ko mutuo. Pero sa didto na ko sa Joppe, sus, nagdamgo ko, gipakita ko sa Ginoo atong gitunton nga panapton nga naay daghang mga mananap nga hugaw nya. Giingnan ko niya, pag-ihaw ana nya kaon na. Lord, wa ko kasuway kaon anang hugaw nga mananap." Ingon ning Ginoo, "Ayaw nganlig hugaw ang giisip sa Ginoo nga limpyo." O kinsa may giisip sa Ginoo nga limpyo? Ang tanan nga membro sa iyang lawas nga mistiko. Kanang imong tupad, bisag hugaw nagnaong, limpyo na para sa Ginoo, higugmaa na. Si Mother Teresa of Calcutta, iyang gipangita ang mga poorest of the poor, the least ones. Hugaw kaayo, gipangud na gani ang lawas sa uban nga naghigda daplin sa daan, gikinamot niya og atiman. Kinamot niya og atiman. Be, ngano man kay para ni Mother Teresa of Calcutta nga karon Saint Mother Teresa na, Santa Mother Teresa, ang tanang tao, labi na yung labing ubos, maoy presensya sa Ginoo. Ah, nindota na, no? Ah, na. Anya ka nang gasigig libak nimo. Unsa man na? Presensya na sa Ginoo. Hugaw kay na siya kinabuhi. Libakay kay na. Pero bisan paghugaw na, gihigugma gyapon na sa Ginoo. Mao nang moingon siya, "Love your enemies." Ana na siya. Nya unsa may mahitabo nimo? Kung higugmaon na nimo, ah, patyon gyud ka na. Mao na ingon si Kristo, "Ako ang maayong magbalantay, andam kong magpakamatay sa akong gibantayan. Nya naa pay daghan diha nga wa mabilong sa akong panon, sa akong toril. Ako sad mong hangyoon, tiguma sila aron mahimo na lang tang usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay." Mao nang ato karong tema sa atong Archdiocese of Cebu para sa 20 na eh. Nakun-ot ra ba ng atong tema na sa kilid? Ato ako nang gipalit dito, baligya na dito sa kunumo sa ito baligya na. Aray. Nakunot, ato yan ang tarongon. Journeying together as church fully alive. Kanya, pulos din ni buutan ang taga Cebu. Oh, daghang kay buangon. Ang kani din taga Compostela, pulos din ni buutan. Wow, so Maila na sulti usahay. Kanang tanang gabronda, pulos din na buutan. Wow, ay na lang ta. Kani din tanang nagsutana, pulos din ni buutan. Na, samot na. Pero, dili na rason na di ta maghigugmaay. Kay lagi, gihigugmatang tanan sa Ginoo. Matod pa ni San Pedro, pagsugod ginakog sulti dito sa balay ni Cornelio, ni kunsa dayon ang Espiritu Santo nila samara. Sa pagkunsad niya nato katong kita mo gikunsaran sa unang panahon og nanulti sad sila lain-laing pinulungan ug didto nako nakita nga ang Dios wa gid ay pinalabi. Na-convincer silang tanan nga ang Ginoo di ay nahigugma ang imong tupad. Giling nga imong tupad, ingna in English usa, ingna, "You are loved by God." Nya maingon sa na siya nimo, "Same to you." O nya ron ang kabit sa imong bana, ingna gyapon ngadto, "Day, you are loved by God." Nya maingon sa siya, "And by your husband." Nya maingon sa ka, "Me too." Nindot ano? Mahimo dayon mong usa ka panon. Usa ka panon. Oh, di ba? Nya okay mo na, dili? Kani yung tinubagan sa mga yawan o no, murag kanang kontragusto ba? Kontragusto. Sige, bahala na mo diya. Basta mao nay kamatuoran ug mao nay makatagbaw sa atong kalag. Naot unta ng atong mga leaders karon, labi na ning atong mga congressmen nga sikat kay karon tungod anang ilang impeachment process para sa atong VP Sara. Naot unta musunod sila sa pagkamaayong magbalantay nga maghigugmaay. Nya unsaon man pag-impeach, out of love, ibase gyud kamatuoran, dili ibase sa political agenda ang kamatuoran. Unsaon man pagpapriso sa tao, out of love, ibase gyud sa hustisya ug sa kamatuoran, dili sa mga butang-butang nga mga ebidensya. Ana. Unsaon man paghigugma ang mga buangon nga naglutos nimo, ibase gyapon sa kamatuoran na kitang tanan moagi ra aning kalibutana ug ang tinuod natong puloy-anan nga wa na buangon didtong masagol tuas langit. Last na lang, lingi sa imong tupad. Ingna, "Gusto ko malangit ang duha. Gusto ko malangit ang duha." Nya, ikasang gisultihan, tubag gasad, ingna, "Mamalit na ta."